Ba, tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigamaog tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto padayon ta alas 12 11 na gyud mga kabisyo my love so sweet sa ato ang programa niya diri karon padayon sa ato ang panag-uban sa kaduhang yugto dinhi ato ang programa tuod hala sige kung bati gyapon tuod ta sa ato ang palanog-lanog pabati ta nato. Labaw na ning ubang mga station na nakatayab sa tuwa. Daghang salamat sa inyo ha diha. Sa di nato kalimtan. Calabo Plus Herbal Capsule. Dako kani siyang tabang sa mga sakit. Inom og tumar sa Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o sa Calabo Plus Herbal Capsule with mangustin. Apan mas epektibo ug mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang ang Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o Calabo Capsule with mangustin ug wala kay angay kabalaka. Kay purong herbal kini dili makadaot. Aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawan nga Calabo leaves, oregano leaves, makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks o sa strokes. No? Makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. O makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. So, tomorrow na ta, 3 times a day. Mahimo, mga bisyo, para lagsik, ligon, himsog ang ato ang panglawas sa kanunay. Hala, sige. Og tuod, live day tagyapon sa tong Facebook page, DJ Mikey nga Facebook page, Calabo Herbal Product, Jesser Marketing nga Facebook page, and diri sa ato ang Katok Confession Facebook page. Like, share, follow, and subscribe na lang, apil kabisyo my love sa ato ang YouTube channel, ha? Oo, para bibo ba? Sige, bati ta. Laing kaaging atong pagasayran karon, Lolo Baba. Andam na mapud sa baka nini. Sige padayon ta og kubati tati. Kung ganyan nga doon may mga tinaguan diya o kung sa inyo ang ipadayag. Nga kaagi, way problema. Share lang mo diri kanyato para ato na siya nga mabigwasan. Ha? O kung siya mangganito niya, nang imuha mga tinaguan nga kasakit sa pagigugma. Charmos, ginyamos. Ganyan na, kabisyo my loves, ang ato ang Katok Confession. Hala, sige, manukad kita ni ini. Alas 12:14 na gyud mga bisyo my love, so sweet. Call me Maru. As of now, hindi ko talaga alam kung ano ba yung totoo kong nararamdaman. Mixed emotion. Masaya ako, mamaya tapos bigla na lang ako magiging malungkot. Parang nasasaktan ako sa di ko malamang dahilan. Bipolar siguro ka. Minsan nauwi pa ako sa pag-overthink ng mga bagay-bagay. Nadi-disappoint ako sarili ko, feeling ko di ko ma-meet yung mga expectations ko sa isang bagay. Even though hindi ganon kataas yun. Especially kapag mag-isa na lang ako. Ang bigat-bigat sa pakiramdam. Minsan nga sobrang sakit at bigat ng pakiramdam ko, sumisikip na yung dibdib ko. Ada ko siguro kagdugan. Mag-gym ka part, ha? Hindi na rin ako makatulog, kakaisip kahit anong pilitin ko. Useless lang. Oy, huwag naman ni-difference sa pag-isip ng tuwa niya siguro ni. Gusto kong iyak lahat, pero di ko magawa. Murag depressed na siya may kiling. Siguro kung dagan siya kwarta, di na siya ma-depress ba? Diba? Kaya mga nga niyang klaseng tao nga pahit, mura magkasagara ma-depress. Pero, dili kanya mga pobreng sama nato, kaya hapsay pangatong pagkatulog paganig nga niyang watay kwarta pero kanyang nagpait ba gikan sa dunahan
no? Gikan sa dagang kwarta niya, nagpahit na karon. O niya, di na sila katulog. Paganig, maminos-minusan ang ilang kita. Yes, I admit takot ako mag-confess, lalo na sa advices. Hindi ko naman kasi na-apply. Alam mo yung kahit anong advice nila sa'yo, kahit alam mo sarili mo na yun yung tama at makakabuti sa'yo pero hindi mo matanggap. Nababaliwala ko lang ang mga pag-care nila sa akin, which is totoo, 100%. At ayokong maramdaman nila yung word na baliwala, kaya I choose to be silent. Para nyo pa, nag-confess ka dito. Walatahin kita dyan ha? I try to confess here, wala lang, sobrang bigat lang talaga. Hindi ko na kaya, parang may moment bibigay na ako. Sabi nila, di ba, better daw magsabi ng problema sa hindi mo kakilala. Mas makakagaan daw yun, so sinubukan ko. Hindi ko din naman alam yung totoo kung problema. Sinubukan niya, pero doon siya sa ribulto. Hindi ko naman masabi dahil sa sunod-sunod na heartbreak ko sa family ko. Ewan ko. O dahil sa pagiging marupok ko. Konting bagay dinadamdam ko. Sobrang gulo kung kausap. Kahit ako, naiinis ako sa sarili ko. At di ko matanggap talaga kung ano ang aking gagawin. Ate mong marupok. Babae din siya, Lulubaba. Babae din siya. Nagyo bang babae niya niyang sensitive bitawid kayo? Oo. Kulang lagi niya siya gabas may kilig. Wala pinagtambag siya hang. Kabalo ka, stress lang na si mong kinabuhi. Depress ka kay tungod wala nagigugma si mo pero kung makita kag tao bisyang ganyan wala siya nagigugma si mo pero gabason kag taman. Kanyang imo ang gibati diha. Ika-insensitive nimo. Dili man siya mawala pero maminus-minusan hantod sa manad niya ka og dili lagi niya mo na bation. Muna, kailangan nimo og pleasure. Ay, dagang klase sa pleasure huwag kayong ganyan. Dili sa ginabas-gabas lang. Ngay pleasure sa magpalit pa, tawag niya, mag-shopping ka, magpagwapa ka, maglaag ka, mag-out of town baka ka, o asa ka gusto padulong. Kung siya gusto mong imuon, no? Kung kanya siya maghatag sa imo og pleasure, matabangan jud ka sa imong kahimtang sa inganyang paghiha pwede kang makalimot sa imong problema, di ba? Kung na kay problema sa iyong pamilya, pasagdiin niya yung pamilya, may lang ganyan kay na magpanumbaling sa imo di ba? Ako'y kanyang pamilya kanya bitaw taga-jut-jut. Okay man tamo, wa man tamo problema pero pag pangumusta mangayog kwarta. Pero ninyo gyapon niyang maginumustahay. Pero mo lagi.Anya magoy mga pasumbingay. Ay mga ihapit Ay mga amutan. Ay mga problema sa paglawas. Samok ni kay ka. Sige. Pero unta no. Ang kalipay ni mo ginapangita manggod og ka goal sa imuhang unya-unya kay tungod siguro sa imuhang gibati. Nanya siya diferensya siya ang pag-isip may kiling. Kuha niya siya kanyang murag. Nanya siya obsessive depression. Lakang diagnose Dabi unsa man na siyang obsessive depression? Obsessive depression, obsess siyang ma-depress. Diba? Sa ngalan pa lang ganyan. Obsess siya ma-depress. Kay bisan batot pa siyang gisulti niya nga naay mga nagatambag siya di niya ginya paminaw bahala ka diha kung sa imong itambag sa kuha mas ganyahan kung magmasaluban yun. Kulang siya og motivation pud sa Lubaba. Diba? Actually kini motivation dili magud nato ni siya basta ingon nga kining maka-plug unless na lang kun na kay mga mentor. Or kung wala man gani kay kaila kay di po di mo ginatuuhan kay mas believe kasi mong kaugalingon, magtanaw na lang ka og mga video na sa YouTube, na mga motivational speakers diha mga bisyo, na mga libro nga maghatag nimo og inspiration. Di ba? Kanang mga financial expert, kanang mga basta daghan diha, no? Research lang kasi laha. Nasa Google, mag-search sa internet.
ang ilang mga pangalan kana sila mga successful ug nasabtan nila og taman og tarong ang imuhang mga gibati labaw na sa pangisip kay kingani mga kahimtanga man gud sagara ni Lubaba. Masinati ni siya nga sa mga tao nga kini bitawng adunay mga traumatic experience. Unya kung wala magani pero naa kay nga ng klaseng kaagi, it's either hereditary, no, naa sa imong pamilya nga naagi mga ng klaseng kahimtang kusuke mo damdam o bisag gamay istorya, di ba? Labaw na kanang mga tao makasabaan bitaw. Nakarelasyon ko dati og usa ka very sensitive kayo nga babae kabisyo my loves, no? Pero tuwa na siya sa abroad. Ganahan tud ta kay sayaha, no? Actually lamian kay ta sayaha sa tanan. Pero di gini mo ma-spelling ba o dili gini mo makita imong kagalingon diya kaniya kay tungod every time na lang nga magstoryahanay mo mo come up with og mga problema nga inyong pwedeng lalisan. Diba? So imuha na lang buhaton kay wala naman kay kusog nga makiglalis pagingana, no? Diba na kung nana ka sa hangtong nga edad nga sama nako kabisyo my loves kapoy kay makiglalis nga nang labaw na way hinungdan ug wa po kay makuha. Unang ang imuhang buhaton imuha na lang siyang kuhaon. Isa na lang dahil nimo siya hagkan, ilablab nimo. Okay, kana sila manginga ng tao gusto ra na og comfort, lambing-lambingon, langga-langgaon, di ba? Pero bisan pa man Lubaba mo gara gihapon, di ba? Pero i-deadman na lang gitaw nimo. I-deadman na lang gitaw nimo, pasagda na lang nimo siya nga ingana nagituod siya, watay mahimo na, di ba? Kaysa kung patulan nimo mas mo worst ang iyahang gibati unya dili na sila mo bati og mga tambag advices o unsa bang mga emotional comfort nga hatag sa imuha di na mo dudot sa ilaha. Ang gusto na nila or ang ma-feel pa nila ang physical comfort kaysa emotional comfort. Oo. Tinuod ng ingon ni Lulubaba, no? Gabasan na lang. Gani, bungkala lang ang sabaw. Ang kuan nyo, ang yang tinanom-tanom. Diba? Sudla na lang ang iyang gangaan sa pagkaimahin. Buksi ang iyang kasing-kasing. Abri ang pultahan sa parador. Ganong abrihan man. Kay sudlan na itong pinilo. Agoy, noy. Ako rin nalongkot. Pinilo pag yun. Okay, tungod kung hatagan ni mo sila og emotional comfort bitaw. Kung ikaw adunay inganang klaseng gibati, ma-feel nimo ang pagka-relax pag ganig hatagan ka og physical comfort, di ba, kaysa emotional comfort. Igora ka storyahan, igora ka ubanan, pero pag physical comfort gani ma-feel gyud nimo, ma-relax yun ka. Nya maluya man ka. Nya ma-relax yun ka, makatulog pa yun ka. Right tagad yung may kilingay, mangklase ka talaga, ang ganda mong lalaki. Ha? Ay, nako. Anyway, sumulang ka to, alas 12:24 na. And tuod, no? Padayon ta sa to ang panaguban. Tuyog yapon sa to ang programa, mga kabisyo, my loves. Tuod ka to mga dunay mga pamaol sa lawas or sa panglawas. Okay, mga haplas lang tanin nyo, Calabo Plus Herbal Oil Liniment. Sulbad din siya sa mga labad-labad, no? Ihaplas ang liniment nga numero 1 aprobado o garantisado, Calabo Plus Herbal Oil Liniment. Amigo, muwagtang sa panuhot-suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma, guban pa, no? Upatay sa kutob mo moisturize sa panit, humotog sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw nindot sa paminaw. Insect and mosquito repellent. Alang usab sa mga nasa opisina o kabiyon sa biyahe, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak o stress nga paminaw, mag Calabo Premium Rub ka na. Para ang buhay, hayahay. Para sa mga kagit-kagid og baho sa lawas, padabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap.
para pampaputi o pampabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Kinigato ka nato sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus Tanang Balatian, Tudas! Tuyog ta, padayon Japon sa tuwang panaguban, mga kabisyo, my love, so sweet. Kumusta tanyo diha? Inaot nga, mayo lang inyong kahimtang. Labaw na, karon nga init. Oh, patok jud kayo ang mga pabugnaw, mga refreshments, no? Diba? Nindot kayo mag-business og BJ karon lubaba. Kanya buko juice. Unya tapos naapag yung titi. Say titi. Turon yung turon. Oh, anong turon man, di ba pwedeng turon lang? Oy, duha ba niya isla kabuk. Ngay butang sa barbecue stick, di ba? Ito muna, turon yung turon. O nga po, kanyang inyobanyan po sa pinaypay. Pinaypay siguro. Pinaypay din niya. Sorry, good. Anyway, duyog ta padayon ta sa tuwang paglanog-lanog kumbati gyapon sa pagpahimsog, mga kabisyo, my love, so sweet. Diri gyapon sa tuwang programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban gyapon mininyo, kini gyapon si Mike Kiling. O kinipod, si Lolo Bapa, Jesser Marketing. Jesser Marketing.